This is Countryside News Channel, your official online and cable news channel, giving you the latest information from the province of Llano del Norte, Countryside News Channel. Kini ang Llano del Norte update sa Countryside News Channel. Maghatod ka ninyo sa mga balita, mga update gikan diri sa lalawigan sa Llano del Norte. Atong pagpasalamat sa ato ang buhatan sa provincial information. Pinagi sa atong PIO Head Sir Lindon Calicaw sa buhatan sa provincial governor, Governor Imelda Angginki Brand sa Dimaporo. Sa atong mga online viewers, nagkasalamat sa inyong kanunayng pagsunod diri sa atong paghatod sa mga balita sa Llano del Norte update. Sa mga latest information, nato nakala pinagi sa atong mga partners nagmanampuso ng gipigayon nga Nutrition Month Culmination Program. Gagipigayon kini sa lungsod sa Tubod, lalawigan sa Llano del Norte. Ano sangpit nga karihukan, gitambungan kini sa mga lokal nga mga opisyal. O usa sa mga highlights, mao ang search sa mga buntis o mga mabdos nga mga nanay nga nagikan sa mga naginang kabarangayan sa lungsod sa Tubod, Llano del Norte. Gisunod gilayon sa nasangpin nga karihukan sa naghinapos nga bulan sa Hulyo, mao ang Nutrition Summit nga gitambungan ni Provincial Governor, Governor Imelda Angginki Brand sa Dimaporo. Ani atong tanaon, ang ipigayon nga Nutrition Month nga mga karihukan or karihukan sa Nutrition Month sa bulan sa Hulyo. Mga nanay nga mabdos nagpakita silang kabaskog o kaseksi atul sa baguhay pa lamang nga culmination program sa Nutrition Month sa bulan sa Hulyo. Ang search for best buntis gipasiugdahan kini sa Rural Health Unit sa Tubod, Llano del Norte uban ang pag-abag sa mismo mayor nga si Mayor Nelia Tanoval sa nasangpit nga lungsod sa Tubod. Todo suporta usab atol sa nasangpit nga event ang mga nagadiya nga mga residente sa kabarangayan o mga barangay official sa lungsod sa Tubod. Ang mga well babies usab bitbit sa mga nanay nga nahimong usa sa mga highlights sa nasangpit nga adlaw ang gipagayong well baby contest. Matud pa ni Tubod RHU Head Dr. Filipina Cummins, nahimo ng batasan sa mga tagalungsod sa Tubod ang makanunayang pagbisita sa mga health centers lamarigyod sa mga mabdos alang sa pag-prenatal o mga nagkadayang mga check-up. Nahimong kabahin usab sa nasangpit nga karihukan ang pagtambong sa mga miyembro sa Community Radio Council sa DXNE-FM Radio Kalambuan o sa Kinika Radio Station nga gibargayahan sa gobyerno kay pahamutang sa lungsod sa Tubod nga nagkampanya sa maayong panlawas o healthy lifestyle. Kusganong gisuportaan sa provincial government ang mga programa sa maong radio station aron mapadali ang paghatod sa maayong balita o nutrition information sa mga kadawhan. Isairan nga si Tubod RHU Head Dr. Cummins, ang chairman sa CRC sa DXNE-FM Radyo Kalambuan sa nasangpit nga repeat.